ang silyo sa kaluwasan. Dinhi sa Ephesians chapter 1 verses 11 to 14 gideklara sa atong Diyos through Apostle Paul ang mahitungod sa zeal of the Holy Spirit o silyo sa kaluwasan sa matag Kristohanon nga niluwas sa atong Ginoong Hesukristo. So dunay mga relihiyon nga nagatuo nga ang Espiritu Santo gasanib sa usa ka tawo nga murabag gipusis siya niini. So makita na nato sa ubang religion sa doon pa ako sa Manila nung 90s ay nakita ko sa among silingan nga espiritista nga gisaniban daw siya sa Espiritu Santo. So og ang itsura dayon sa usa ka tawo nga gisaniban sa Espiritu Santo ay walay control o walay control sa iyang kaugalingon nga kasagara nga kabalhin ang iyang tingog o galigid-ligid pa ang uban. So muning hulagway sa mga religion nga gasanid daw sa kanila ang Espiritu Santo. Pero ingon ba niini ang hulagway sa usa ka tawo nga anaa kaniya ang Espiritu Santo? So dinhi nato kanang tubagon kung ingon ba niini og dinhi ang atong tan-awon sa Ephesians sa pulong sa Ginoo dinhi sa Ephesians chapter 1 verses 11 to 14. Ang silyo sa kaluwasan sa usa ka Kristohanon. Paano daw dinhi sa verse 11 paano daw gibuhat sa Ginoo ang tanang butang? Kung atong basahon ang chapter 1 ng Ephesians 11 o ngadto sa 12 makita nato dinhi nga sumanga sa iyang plano og kabubuton. Gihimo ang kalibutan sumala sa atong Ginoong Dios sa iyang plano og kabubuton. Wala tay apil niini. Ang iyang plano kanyang kabubuton mao ang reason kung nganong gibuhat niya ang creation nga iyang gi-create. So Ephesians chapter 1 verse 11 to 12 matod pa dinhi ang tanang mga butang gibuhat sa Dios sumala sa iyang plano ug kabubuton. So ang tanang mga butang, ang tanang butang sa universo dinhi sa kalibutan gibuhat sa atong Ginoong Dios matod pa sa verse 11 sumala sa iyang plano. Og sumala sa iyang plano gikan pa kaniadto gipili na niya kaming daan. So matod pa ni Apostle Paul who is the human author sa the epistles of Ephesians nga gipili na niya kaming daan nga mahimong iya pinaagi sa among pagkahiusa kang Kristo. Verse 12. Aron nga kami nga unang naglaom kang Kristo magdaig kaniya. So klaro kayo ang pangutana nga paano daw gibuhat sa Ginoo ang tanang butang. Gibuhat sa Ginoo ang tanang butang sa universo apil na dinhi sa kalibutan sumala sa iyang plano og kabubuton. Nganong daw nahimo kitang iya og katawhan sa Dios? So nganong nahimo ang mga Kristohanon nga panag-iya sa atong Ginoong Dios og iyang katawhan? Mabasa gyapon nato dinhi sa atong gibasa lang karon kini tungod kay gipili man kita pinaagi sa pagpakighiusa kang Hesukristo. Sa atong pagpakighiusa sa atong Ginoong Hesukristo o napili kita o muna nakipaghiusa kita sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 11, ang tanang butang gibuhat sa Dios sumala sa iyang plano o kabubuton. Og sumala sa iyang plano gikan pa kaniadto. So before the foundation of the world ni ang gisgutan ba ni sukad pa kaniadto gipili na niya kaming daan o kitang daan nga mahimong iya panag-iya sa atong Ginoo dahil created man ta sa atong Ginoong Dios simple lamang nga panag-iya kita. So when God created man nagkasala si Adan and Eve ang panag-iya ay nabalhin ngadto sa yawa mo nang dako kay influence sa yawa sa mga tawo nga walay pag-ila sa atong Ginoong Dios. Sa mga tao nga wala mo to sa atong Ginoong Hesukristo dako kayong influence sa yawa. Nung ang usa ka tawo ay mi-respond sa tawag sa atong Ginoong Hesukristo, mi-respond sa conviction sa banal na espiritu ay lamang nabawi
sa atong Ginoong Dios through the Holy Spirit o sa atong Ginoong Kristo ang panag-iya nga gi-influence sa yawa kaniadto. So sa dihang na born again ang usa ka tawo, diha naggumikan. Dipili na niya kaming daan nga mahimong iya pinaagi sa among pagkahiusa kang Kristo. Aron nga kami nga unang naglaom kang Kristo magdaig kaniya. So kinsa ba ang mga tao nga makahatag og himaya sa Dios? Walay lain kung dili ang mga tinuod lamang nga Kristohanon. Ang mga Kristohanon lamang nga matinud-anon sa atong Ginoong Dios. So matod pa din sa verse 11 uh, uh, matod pa din verse 12 aron nga kami nga unang naglaom kang Kristo magdaig kaniya. So magadaig sa atong Ginoong Hesus Kristo. So aron kami nga unang naglaom kang Kristo magdaig kaniya. So muning rason, isa sa mga rason kung anong gipili sa atong Ginoong Dios or isa sa response sa mga tao nga napili sa atong Ginoong Dios, sila ang unang magdaig sa atong Ginoong Kristo. O kung paano sila napili, paggamit nila ang ilang kaugalingon by sharing the Word of God, teaching the Word of Jesus Christ sa mga tao nga wala pa nakaila kaniya para sama kanila, sama sa naunang gipili sa Ginoo, mapili usab kadtong ilang mga nasyeran. Paano nahimong anaa kang Kristo ang mga Kristohanon, ang mga tinuod nga Kristohanon? Paano nahimong anaa kang Kristo? Matod pa sa verse 13, kini ay sa pagkadungog nila sa kamatuoran og mituo sila. Una, nadunggan nila ang pulong sa Ginoo nga mao ang kamatuoran og ang conviction sa Espiritu Santo may convict kanila, wala sila magpagahi sa ilang kasing-kasing tungod sa ilang pride. Nagpaubos sila sa atong Ginoong Diyos sa Espiritu Santo ug nga sila kapasayloan sa ilang mga salang na buhat. Sa pagkadungog nila sa kamatuoran, mituo sila sa atong Ginoo. Ephesians chapter 1 verse 13. Og kamo usab matud pa ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa Efeso, og kamo usab nahimong anaa kang Kristo sa dihang nadungog ninyo ang kamatuoran. Ang maayong balita, unsa ni ang kamatuoran? Ang maayong balita nga si Kristo di ay mao ang makaluwas kaninyo. Mao ni ang maayong balita, ang kamatuoran, ang maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoong Hesukristo mismo ang maayong balita or mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo mao na ang maayong balita. So unsa daw ang maayong balita? Si Kristo mao ang makaluwas sa usa ka tawo. Dili ang simbahan, dili ang religion ang makaluwas sa usa ka tawo ngadto sa kalayo sa impierno sa iyang kasalanan, kung dili ang atong Ginoong Hesukristo. Mao bitaw na nga ang usa ka tawo kung siya ay makasala mangayog pasaylo sa atong Ginoong Hesukristo sa nabuhat niyang kasalanan, mangayog pasaylo sa atong Ginoong Dios para mapasaylo siya og sa iyang kasalanan og dili ang ilang religion ang magpasaylo kaniya. So si Kristo mao ang makaluwas sa usa ka tawo. Siya lang gyud, wala na laing pa. Matod pa sa Acts chapter 4 verse 12, there is no name under heaven nga magkaroon og kaluwasan ang mga tao. Ang pangalan lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 13. Og kamo usab nahimong anaa kang Kristo sa dihang nadungog ninyo ang kamatuoran. Ang maayong balita nga si Kristo di ay mao ang makaluwas kaninyo. Yon. So klaro kaayo si Kristo dili ang religion, dili sino pa man kundi si Jesus Christ ang makaluwas sa usa ka tawo. Paano siya ang usa ka tawo maluwas sa atong Ginoong Kristo? Kung siya ay hindi magpagahi sa iyang kasing-kasing, kung kinukonbikta siya sa Espiritu Santo, magpaubos siya sa Ginoo ug mangayog kapasayloan sa iyang mga sala. Nganong mituo daw ang mga Kristohanon kang Kristo? Matod pa sa verse 13.
Kini tungod kay nadungog nila ang mensahe sa maayong balita og mituo sila na ila kining nadunggan dunay gigamit nga mensahero ang atong Ginoong Dios para madunggan nila ang maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Nadunggan kini sa tao nga gikonbikta sa Espiritu Santo, nagpakanbik siya munang mituo siya sa gibuhat sa atong Ginoong Kristo o gituohan niya ang tanang deklarasyon sa atong Ginoong Kristo sa iyang written word nga anaan nato mabasa sa Bible. O kamo usab nahimong anaa kang Kristo sa dihang nandungog ninyo ang kamatuoran. So importante kayo ang pagpamati sa pulong sa Ginoo para madungog nato ang kamatuoran mahitungod sa atong Ginoong Kristo, ang kamatuoran mahitungod sa iyang mensahe, sa iyang teaching, ang teaching sa Christianity. So, ngano kahang nanungugman nila ang maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus? Simpleng tubag tungod kay duna may usa ka Kristohanon nga nagsangyaw kanila og maayong balita. Kristohanon nga ang gisangyaw dili pagtulunan sa tao kung dili pagtulunan sa atong Ginoong Dios, pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo og sila mituon niini nga pagtulunan. Dili tuo lamang kung dili sa dihang nadungog nila mituo sila ila dayong gibuhat gisunod ang maong pagtulunan nga ilang gituohan. So mo na ngano kahang nadungog man nila ang maayong balita mahitungod sa Ginoong Hesus tungod kay duna may usa ka Kristohanon nga nagsangyaw kanila sa mensahe sa atong Ginoong Kristo o sa maayong balita. Unsa daw ang gihatag sa Dios ngadto sa mga mituo kang Hesus? So matod pa sa verse 14 o verse 13 dagi hapon ang Espiritu Santo. Matod pa sa verse 13 sa dihang mituo kamo kaniya kinsa kining kaniya si Jesus Christ, sa dihang mituo kamo kaniya gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu Santo. Unsay gihatag? Espiritu Santo ang gihatag sa atong Ginoong Dios sa dihang ang usa ka tawo mituo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Espiritu Santo mao nang pag ang usa ka tawo nahimong tinuod nga Kristohanon nagapuyo kaniya ang Espiritu Santo dili nagasanib sayop kanang nagasanib ang insakto nga paglarawan ay nagpuyo ang Espiritu Santo sa maong tao pinaagi sa pagtuo niya sa atong Ginoong Kristo o pinaagi sa pagtuo. Ephesians chapter 1 verse 13 sa dihang mituo kamo kaniya gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu Santo nga iyang gisaad ti mailhan nga kamo iya na. Unsa ang garantiya nga ang mituo sa Ginoong Hesus panag-iya na sa Ginoo? Ang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios kaniya. So sa dihang mituo siya, gihatagan siya sa Espiritu Santo sa atong Ginoong Dios, gipadala kaniya ang Espiritu Santo para mutabang, mukonbikta sa kasalanan, mupakita sa kamatuoran mahitungod sa pulong sa Ginoo. Muna nga ang Espiritu Santo ang gihatag sa kanya isip proof nga panag-iya na siya sa atong Ginoong Dios. Matod pa dinhi nga sa dihang mituo kamo kaniya gihatagan kamo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad ti mailhan nga kamo iya na. So ang bawat Kristohanon dunay Espiritu Santo nga nagpuyo kaniya pinaagi sa pagtuo, ti mailhan nga siya dili na impluwensyado sa yawa. Ang impluwensya sa yawa ay iya ng masuklan, iya ng daganan. Kay ngano man siya ay panag-iya naman sa Dios. Dili pwedeng maghalo ang maayo ug ang dautan. Ang impluwensya sa yawa ay mga daotang binuhatan, daotang sinultian, daotang hulagway sa usa ka tawo. So mao na ang mao na ang Espiritu Santo gihatag sa Dios isip ti mailhan nga garantiya nga ang usa ka Kristohanon ay panag-iya na sa atong Ginoong Dios. Para asa daw ang Espiritu Santo isip garantiya nga gihatag sa usa ka Kristohanon? Basahon nato sa verse 14,
Kini ay garantiya kini nga makadawat kita sa mga saad sa Dios ug sa hingpit nga kagawasan. Garantiya kini nga makadawat kita nga mga Kristohanon, matinud-anong Kristohanon sa mga saad sa Dios ug sa hingpit nga kagawasan. Unsa baning mga saad sa atong Ginoong Dios? There are 7,000 plus promises of God sa iyang katawhan. Ang uban nga hitabo na, pero daghan pa kayo ang wala mahitabo nga atong gihulat nga kini mahitabo sa atong kaugalingon. Ephesians chapter 1 verse 14, kining Espiritu Santo mao ang kasiguruhan, confidence, sureness. Kining Espiritu Santo mao ang kasiguruhan nga madawat nato isip iyang mga anak ang saad sa Dios nga maangkon nato ang hingpit nga kaluwasan. So, maangkon nato ang hingpit nga kaluwasan. Ang usa ka tawo nga nakipag-usa kay Jesus Christ, ang usa ka tawo nga naa kaniya ang Espiritu Santo, anaa na siya kaluwasan. Pero dili pa complete ang iyang kaluwasan. Mahimo lamang kanang complete kung siya ay moatubang na sa atong Ginoong Hesukristo. Yun na nga na ano ba ang kaluwasan nga nadawat nato karon? Sigurado ang eternal life, dahil mao na ang giingon sa atong Ginoo through His teaching ang tanang mga Kristohanon ay doon na eternal life. Pero ang mga kasakit, mga kalisdanan, ang mga sakit ay naapagihapon ang mga Kristohanon dahil ani apakita nining kalibutan na. Pero once nga mo graduate na kita, kuhahaon na kita sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo, kanang mga sakit, kanang mga problema talagang mawala na dahil madawat na nato ang hingpit nga kaluwasan, matod pa din sa Ephesians chapter 1 verse 14. So unsa ba kining mga saad sa Ginoong Dios ngadto sa mga Kristohanon o sa iyang katawhan? Sa NIV translation of the Bible, kini ay inheritance, mapanunod, atong mapanunod, inheritance sa English. Nga sa ato pa, inheritance sa mga Kristohanon sa masa kinabuhing dayon, eternal life. Patsada kayo nga Pinoy-an nga giandam sa atong Ginoong Kristo kanato dito sa langit ug uban pa. Sa nga dili nato makita nining kalibutan na. Dito na sa second life after the life of earth. Ephesians 1:14 muning giingon gihapon nga kasiguruhan nga madawat nato isip iyang mga anak ang saad sa Dios nga maangkon nato ang hingpit nga kaluwasan tungod niini pagadaygon nato siya. Hingpit nga kaluwasan. Unsa ka kining hingpit nga kaluwasan ug dili pa ba ay hingpit ang atong kaluwasan? Matud ko pa kanina, complete na ang spiritual kung magpadayon kita nga nagasunod sa atong Ginoo. Kinahanglan gid nga kumplituhon nato ang pagsunod sa atong Ginoo. Mintras ni apakita ning kalibutan na mga buhi pa kita physically, dili kita mo atras, dili ta mo undang kung dili magpadayon kita sa pagtuman sa kabubuton sa atong Ginoong Kristo nga anaa nasulat sa iya sa Biblia. Ang iyang written word nga anaa nasulat sa Biblia. Padayon gid dahil kung muundang ta, muundang usab ang atong pagkakristohanon dahil muundang ang atong pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Nga naman dahil miundang na kita. Matod pa sa atong Ginoong Kristo nga ang tinuod niyang mga disciples, mga tinuod-an ay kadtong nagpadayon sa iyang teaching, sa iyang pulong. Pero ang physical nga lawas wala pa. Sa second coming sa Ginoong Hesus ay pa makumplito ang atong kaluwasan sa physical, sa masawala nay mga sakit, lunlon nga kalipay ug uban pa. So unsa ba ang hulagway sa lugar nga pagadalaan sa atong Ginoong Kristo sa iyang langit? Mao kini ang lugar nga kung unsa ang pinakamalipayon nimong nasinatian ni ining kalibutan na wala di maikumpara sa grabe nga kalipay dito sa langit nga iyang pagadalaan kanato kauban siya. Matud pa siyang pulong sa Jeremiah, kung wa ko masayop sa Jeremiah chapter 15 or 16 verse 11, matud pa dito nga in your presence, Lord,
there is fullness of joy. Sa langit nga atong pagagtuan dahil kita ay matinud-anon nga Kristohanon, kauban nato ang Ginoong Kristo o didto nato matagap naman ang fullness of joy. Dinhi incomplete pa ang kalipay nga atong natagabtaman. Sa langit, complete joy gid ang atong matagamtaman. Unsa ang gisugo kanato sa Ginoo? Dinhi sa verse 14, daygon ta ang Ginoo. Matod pa dinhi dahil sa gihatag nga garantiya sa atong Ginoong Kristo sa atong kaluwasan, ang challenge dayon, ang sugo dayon sa atong Ginoong Kristo through Apostle Paul, tungod niini pagadaygon siya. Ang atong Ginoong Kristo pagadaygon sa tanang mga Kristohanon. Kinsa ba ang modaig sa atong Ginoo? Kita lamang nga naunang mga Kristohanon. Ang dili mga Kristohanon, dili kana sila modaig sa atong Ginoong Kristo. Kita lamang mga Kristohanon ang modaig sa atong Ginoo. Kita lang ang pwedeng magdaig sa Ginoo, kitang mga mituo kang Kristo Hesus. Sumao kini ang silyo sa atong kaluwasan. Ang paghatag sa Ginoong Hesus sa iyang Espiritu Santo, pinaagi sa pagpapatik niya sa atong mga kasing-kasing isip iyang posisyon o panag-iya nga iyang mga katawhan. Matod pa sa atong Ginoong Kristo after His resurrection sa iyang mga disciples nga sa iyang pagsakang ngadto sa langit ay iyang ipadala ang Espiritu Santo nga parehas gayud kaniya. Kung kinsa ang atong Ginoong Kristo, kung unsa ang atong Ginoong Kristo, mausab ang Espiritu Santo nga iyang ipadala sa tanang mga Kristohanon. So, usa na sa mystery sa doctrine of Trinity. One God revealed in three distinct persons, the Father, the Son, Jesus Christ, and the Holy Spirit. The Father ay wala mo kanaog sa langit dinhi sa yuta. Ang mikanaog dinhi sa yuta ang Dios nga anak nga si Jesus Christ lamang nagkatawang tao para iyang maideklara, iyang maipakita kung unsa ang hulagway sa Dios Amahan. Ang Dios Amahan puno sa gugma, puno sa grasya, mauna ang gipakita sa atong Ginoong Kristo sa iyang kapanahunan. Sila ni Apostol John, iyang mga apostles, iyang mga disciples sa 1st century AD, sa iyang kapanahunan, nakakita sa Amahan, pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. So dinhi lang una kita kutob dahil natapos na ang atong lesson karon mahitungod sa the zeal of the Holy Spirit o ang silyo sa kaluwasan, the seal of our salvation nga mao ang Espiritu Santo. Sa sunod na usab nga higayon nga padayon natong pagatun-an ang pulong sa Ginoo para makita gid nato kung kinsa ang atong Ginoong Dios. Dahil ang atong Ginoong Dios mao ang sentro sa iyang written word nga ana sa Bible. Dili ang tao kung dili ang atong Ginoong Kristo. Ang tao ang sentro sa creation sa atong Ginoong Dios. Pero ang sentro sa Bible, sentro sa tanan ang atong Ginoong Dios nga nagpakita sa ang written word nga klaro gikayo. Matod pa sa Ginoo sa Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God created the heavens and the earth. So, nagsugod ang pulong sa Ginoo sa pagpailan niya kan sa iyang kaugalingon. In the beginning, God created the heavens and the earth. Daghang kay salamat sa tanan nga mitan-aw niini nga pagtulunan. Ang Ginoo manalangin kaninyo o ako magaampo sa tanan nga nagatan-aw o magatan-aw pa niini nga pagtulunan. Salamat Ginoo sa tanan nga kita pa niini nga pagtulunan Panginoon makatan-aw pa o Lord God. Panalangin ni sila Ginoo, Lord God. I pray, Father God, open the windows of your heavens, Panginoon, and pour out so much blessings to the people, O Lord God, that will watch this teaching, Panginoon. Salamat kay Ginoo.
and bless, O Lord God, their life, Panginoon, in every aspect of their lives, Panginoon. Physical man kini, O Lord God, relational man kini Ginoo, labi na gyud Ginoo sa spiritual, O Lord God. And the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Og ang tanang mga anak sa Diyos magaingong, Amen and Amen. Amen. Daghan kayong salamat. Maayong gabi sa tanan. Bye-bye. Oy, ayaw mo. Ayaw. Ay, hindi pa laptop. Hindi pala iPad to laptop pala itong inano ko. Bye-bye.